Tuhod. Unsa man na imong exercise tudong pawiks? Lausi man kaayo tarunga. Tuhod. Balikat ulo. Paa tuhod. Balikat ulo. Paa tuhod. Balikat ulo. Ma'am, tama naman. Abtik naman yung duhang kirara mo, ma'am. Abtik sa inyong mata nga, aparte maging luyahan ninyo. Katugon pa man kayo naman mo. Tanawon dagway kirara mamong nagluya. Sit down dodong pawiks kirara. Amo ha? Tara, kirara. Karon ang atong klasiyon mga bata Tagalog word to English. Na, murag diri gyud ta makabalo sa ron sila ha, ani kirara. Nangamong tulo. Abi man ako unsa nga Tagalog to English. Abi man ako og mga prutas lang. Sus, kung mansanas pa na, dali ra kaayo. Ang English sa mansanas, apple. Ang English sa pinya, pineapple. Ang English kay Mito kay Star Apple. Mao na lagi na resulta sa sige ninyo paminaw og drama. Study po mo. Ang tawag na mga classmate, tripod. Triple pol. Ikaw jud dudong pawik sa, perte jud ka kaayo ba? Ikaw kirara burkag badbidal. Parehas lang mong duha. Tama na mga bata. Tagalog to English. Number 1. My friend Bibi. Awan ni karon. Kita ginaron ang ilang kapagal pagbalon sa tupa. Unsa man si Ma'am Oy, ako magitawag namo tas Maria. Anong ako man? Nga ikaw may kitawag. Namo tas Lucio. Pagino ba? Ako gani tawagon ni Mama, bantay lang ka sa kuwab. My friend, ayaw na sig tulak-tulak diha kay kamo lagi tanan. Ano sa English ang ano ba? Unsa man dai, ma'am? Ano ako ang pangutanon nimo? Ikaw may maestra. Mao lagi na, may raman sa kabuang. May friend, ikatawaan kang kirara o. Bantay lang ka unya sa gawas. Ikaw akong pangutanon kay ikaw man ang estudyante, kabalo na ko ana. Kanigid si ma'am no, palisod-lisodon pa jud mi. Nga, pwede naman ta niya ibutang ang answer diha. Ang dili maka-answer, tindog lang permanente. Mama ko, ma'am. Ang English na, ma'am. What is? What else na di kirara? Costume for day, nakalimot lang ko. Nakalimot sa imong kunot? Number 2, tinatamad ako. Maria, stand up. Stand up na, Maria. Stand up na. Unsa man, Maria? Unsa may English sa tinatamad ako? Ay, kuan ma'am! I'm sleeping! Usa man ka Maria? Pataka ra man ka. Ang sleeping inaantok mo na. I'm sleeping bitaw dudong pawiks. Unsa man din ang tinatamad, di ba? Katugod man ka anak pagkahuman, parehas ni human tawad ba? Tinatamad siya pagkahuman matulog dayon. Tinatamad jud ka, Maria. Tapulan jud ka mag-study. Ako, mambe. Ang English anang tinatamad ako, I feel lazy, ma'am. Very good dudong pawiks. Sikat. Maudyon. Number 3, Lucio. Sit lang. Sige lang, ma'am. Sige lang, way answer, ma'am. Uy, ginoo ko niyong tulo. Ako, ma'am. Just go ahead. Very good, Kirara. Very good. Iya, dagway ana. Number 4, itabi mo. Ma'am, put it aside. Very good dudong pawiks. Number 5, tama yan. Ako, ma'am. That's right. Very good, Kirara. Unsa man duha ra akong estudyante dire. Sus, ginoo ko sa mga dagway. Maayo ras kiat ba? Ma'am, number 6. Mali yan. That's wrong. Ma'am, ako, ma'am. Nagbibiro lang. Just kidding. Kani man gud si Maria, imbis mo study ko, galgalon jud kog laag. Gani my friend, pandamay kaayo. Nya karon, dili lalim patindogon no. Sa sunod gani, mag-study mo. Ma'am, mali ka. You're wrong. Good. Ma'am, papasukin mo ako. Let me in. Ma'am, aalis na ako. I'm leaving. Ma'am, ayoko nito. I don't like this. Ma'am, narinig kita. I heard you. Ma'am, gusto ko ito. I like this. Ma'am, hindi mahalaga. It doesn't matter. Palakpakan nato si Kirara og Dudong Pawiks kay nag-study jud sila. Kamong tulo, kapihanin ninyo sa inyong notebook.
Pagkahuman, istadihin ninyo kay pagkaugma, mangutana ko ninyo. Yes, ma'am. Pwede namin mulingkod, ma'am. Sige, lingkod na mong tulo. Very good kayo mo kirara dudong pawiks. Alangan, dili may very good aning video ha, ma'am, na kami mo'y bida ani. Siyempre kay, kung trabida man na sila, wala na mo sila kita kag-answer. Kami na guning kiraragon, ma'am. Alangan, dili mo mabirigod. Nga naman may mga kudigo, oh. Ay, alangan. Kami mo'y bida. Kamo, di mo Kung walay makalo. kudigo, di nyo cancer. Mauna siya, ma'am. Simple lang kay ato ang klase, pero naato ay Makatuna. makatuna, no? Simple lang kay ato ang kuhan, ma'am. Kining tawagan ng giklasihan, no? Pero, Kabalo ko nga, daghan ang makakaton ani. Labi na sa mga bata nga nag-eskwela karon. dara to ipakita. Ara. Mauday ng kuhan day, ma'am. Tagalog to English. Translation. Tagalog to Translate. English.